og nahanumdum ako nga sa walay ko kaluoy ipurong-purungan siya sa mga puno. Nahanumdum ako sa iyang masulubong pagtunga sa bukid sa Kalbaryo, sa paglansang kaniya o sa makaulaw ang kamatayon sa krus. Kining tanan maoy salamang kahulagway sa iyang pag-antos nga tinuod mao nga ang akong mga sala maugayod ang ginikanan sa pag-ula niya sa iyang dugo. Ang iyang gugma nga silabihan maoy napilit maoy nagsugo nga siya si Jesus mag-antos aron pagluwas kanato ug tungod niini akong